everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. May of Fortune. Kabay ko'y tarong kinatulgan nimo. Siguna-una nimo. Ha? Uy, ngano kod? Oh, Ngano wa man kay maayong kinatulgan sige ko na hunaan ako. Ha? My friend attorney? Ngano? ah, Oh. Nganong igo naman ko nimong gitutukan. Tubaga akong pangutana. Wa ka ikatubag. Pwes ako'y matubag. Nahitabo ning tanan tungod sa kahkog sa tao sa gahom ug sa lapi. ha? Mga politiko, mga negosyante, o bisan yano mga tao guilty ini. Bisat kita in one way or another, nakakontribute ini mga panghitabo karon. Nakasa tang tanan, nakasa ta sa kalikupan, gipaningla na tas Ginoo, iya na tang gipakita sa bunga sa atong kahkog ug katanga. Angel, usa ko nang gipanulti nimo. Pasagdi ko, Attorney Martin. Nga bitaw mo dayon kamutingog. Patiwasan na lang ko ini akong isulti. Kay nag-uros-uros, gini akong gibati nga kapungot o kasagmuyo. Para ni tanan, apil na ko ini. Pero, ginhawa sa taglawam, kay mahot ng taghangin ini. Okay, bulhot. Una sa tanan, kamong mga naa sa pangatungdanan, mabag-o o madaan, kamugyod ang may dakong tulubagon ug ikaduha ang mga dagkong negosyante nga nanag-iyaan ng mga kware. Mining ug kanang mga developer sa mga subdivision nga naa gipangtukod ibabaw sa mga kabukiran kay kanang mga tag-iyaan ng mga negosyo wa man sada sila maka-operate kung wa tagay og permit sa mahingtungdang ahensya sa kagamanan. Ug dili ni sa karon lang nga administrasyon ha, kun dili sa kaniadto pa kay hagbay ram ng mga negosyo sa minahan, mga logging companies ug kanang mga subdivisions. Kwarta ra gyud ang ipalabi. Di ba? O kamong naa karon sa bagong administrasyon, ayaw intawon ninyo tiwasi ang katawan. Kamo may naa karon, kamoy panilig, kamoy panglimpyo, og ayaw ninyo pun iyang karaan ng sakit sa korupsyon. Ayaw! Kita mga katawan, hunungon ni nato nga atong pagkakonsentidor. Dili na ta magpakatanga. Ayaw na mo pamalit ang mga bahay nga naa gipangtukod ibabaw sa kabukiran. Kay mao nagpadayon na sila kay ato mas lang gitugutan. Ning patronize man ta nila. Ug sa atong pagpili panahon sa eleksyon in town, gamiton na nato atong mga utok. Ug dili na kasing-kasing nga atong gamiton. Kay watay kalaina sa negugma nga nagpakabuta unya na itong pawak sa kaalautan. Okay ka lang? Kutasa eh. Okay ka lang? Tubig. Paingon sa kong tubig. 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 Okay. Water. Ni mineral water. Okay ni. Dali pala. Automatic. Ay, ni uga. Dara. Okay. Ay, salamat. Okay na ka? Medyo, pero kutas pa. Di sa kumusulti ha. Strong manggug ka. Kuwang pa biya to. Pero sa laing higayon na lahat kumutiwas og batbat ha. Kay at least na iban-iban na lang og gamay nga akong gibati ba. Okay. Pahuwi na. Kutasan ba Taas ko? na to da. Taas yun. Taas gyud. Sige, mapauli na lang ko. Kining, how about musuroy ka sa opisina? Oh? O pag ka makasuroy dito? O pag yun makailan mo mga tao? Ay sus, wanay kaso eh. Di sa ko ganahan nga makaila sila nako. Ayaw sad ana. Ikaw gitag iya. Ay sus, ay, no need na. Sige na, buwag-buwag na ta. Kay mo pauli na ko. Sige. Amping. Salamat. Kanus ang makasabot na ako, Angel. Kanus ang magkaha. Oh, uy. Ngit-ngit lagi. Nanglakaw ang tanan? Hala, si Irene ron?
Irene? Irene, ano ka, uy? O, naputlan o kuryente? Angel? Naputlan? Oh, Ano nga makamusulti na ako nga putlan hindi ay? gitagaan magod ako para bayad si Ryan. Wala siya mo bayad. Pagka... Bale, duha ka buwan kito akong gihatag niya. Nga nang imo masang gihatag niya? Ako na lang unta to imong gisugo. Or dili ba, nibayad na lang unta ka online? Ingon man siya nga siya lang ang mubayad. Saon man din ako. Idako-dako na ba bayranan? Imo siyang gitawagan? Oo, pero dili mo tubag. Ako na siyang gichatan. Si Rona, asa man? Wa pa sa mo pa uli. Anya, wa gyud ka magduda? Ha? Nakay number ni Rona? Wa. Pero makachatra ka niya. Dili mo ko be friends sa FB. Tanga, asan nimo eh? Oh. Tanga gid ka, Irene. Why makatupong sa imong katanga? Pasensya gid ka ha. Nga gitawag ti kag tanga. Pero wag gyud ko ilai magamit nga word karon. Ngano wa makay number niya? Bisan sa messenger? Wala man ko mag-mind good. Mao gani na nga tanga ka. Dali ra kay kang ilaron. Taga syudad manunta ka og edukada. Ay, kadaghan bang maka-stress na ako eh. Saon naman lang ang kuryente, ate. Kabala ka na, ako rin mo bayad. Ayaw, uy. Dili man na mo obligasyon. Unya, maangin magkus kalimuot. Gawas pa. Saan man ako pagluto? Nga di kuryente man inyong stove. Pero, Ay, nagpero-pero diha. Be, tagay kog bill, kaya akong bayran. tuwa man ni Ryan. Wa pa man siya mo pauli. Pwede ramang gunagdaan nga bill. Mangita pa ko. Online rata mo bayad. Ang account name ug number ako gikinahanglan. Sige na. Pangitaan ang daan ninyo nga bill. Wa pa man si Ryan. Saan naman ang orasa? Ako naman itong gipahibaw nga nabalik ng kuryente. Oh, nagkuyog pa to sila si Rona. Angel, ayaw lang sa silang pasangin likod. Igagaw magod sila. Nakaila ka sa parents ni Rona. Abi na ko, gwa. Di ba, ingon ka nga. Karon nasad ka na kay mamat niya, kay gidasya ni Ryan din eh. Oh, pero imposible sa na imong pagduda, uy. Wasay ba na nga magdagkabit siyang kaugalingong panimayo, uy. Oh my God! Usagoy wa! Kadaghan na natong nahibawan, Irene? Sa mga salida ramang good na. Hoy, pahuway! Mga sa leader good town. Abogado ba ang akong amo sa una? Kadaghan sa mga annulment case ngayang gihandle sa una nga dunay mga ingon ana nga sitwasyon. Sure ka, Angel? Sobra pa sa sure. Mao nga ayaw gid in taon pag ingon ana nga imposible ang akong gisulti. Kay nanubra na karon kadaghan ang mga bagagnaong. Dili sad makahimo ana si Ryan, uy. Ay. Aron maklaro nato kung unsa gyud ang tinuod. Nanawag na si Ryan. Hello, Han. Irene, niyabi sa ospital. Di sakit pag-ayo ang iyang tiyan. Nagduda ang doktor nga appendicitis ko, no? Ginoo ko. Asa man mga ospital? Oh, Pag saan una o kwarta bi para ibayad sa deposit? Ha? Ngano? I-admit na siya? Appendicitis gani, operahan. Papadarin o kwarta kay need ka ayo. Asa gani mo nga ospital kay mo anha mi? Sultihi ko kung asa nga ospital. Doy, unsa man kay resulta? pwede magpuyo ka ron na? Nalingkuranan oh. Di ko Lingkod. mahimutang, di ko mahimutang. Ikuyawan ko sa resulta sa ultrasound. Ig-agagin mo, Ryan? Nga na nangutana naman sa kaana. Lainag yun mo, oy. Mura magugdili ig-agaw ang imong reaksyon, good? Mura kag asawa. Lainag yun mo ba, Angel, oy. Tinuod bitaw? Kung wapag ko kailan ninyo, makaingon gyud ko nga ikaw ang asawa. Ang! Wa raman say paki ang iyang asawa. Dugay naman dahil siya nga may gipamati si Antian. Pero wag yung makabantay tong babayan na. So, maayo ka pa no? Kay nakabantay gyud? Mao ba? Nakabantay magyug ko.
Ah, mas permitting nga nga kamoy mag-uban maong nakabantay man ka. Ah. Igagam ka mo, Ryan. Sa asa man nga side? Oh. Mother side? Father side? Mother side. Ah, mauday nga close mo. Kay kadaghanan, mas close man ang mga igagaw sa mother side. Oo, mauna. Pila day mong tanan magigagaw sa mother side? Oh. Ngano mo kuyawan man ka? Ay, tutuaraan Dr. Ryan. Ako doolon. Klaro kay namakak kay nilikay. Asa ra man yun kang papayhana ka ba? Mabuking ra man yun ka ba? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.